Samtang sa laing bahin dayo sa kahitman og laing duha ka mga lalaki nasakmitan og bukapin 200,000 ka pesos nga shabu. Brigadang Alan Tangkawan, i-brigada mo! Brigada Live Report. Tanggon sa Sawang Calero Police Station 6 Custodial Facility ang usa ka drug personality nga nalambigit sa pagpamusil human nga nadaktan sa bypass operation. Lakip na ang duha ka mga kauban niini dito sa Tabuan, Barangay San Nicolas Pater sa dakbayan sa Sugbo. Ang mga dinakpan gilang sila si Onel de Parini Riatuna alias Onil na mao'y target sa operasyon o nabutan sa listahan isip high value individual. Ang maong 22 anyos nga dinakpan taga Sitio Orase, Barangay San Paguno, dakbayan sa Sugbo. Laing kauban nga nasikop sila si Fernando Alilin Alariusa, 48 anyos, taga Biarana Street, dakbayan sa Sugbo. O alias Ayan, 18 anyos, taga Sitio San Vicente, Barangay Dulo Patiba sa dakbayan sa Sugbo. Nakuha sa mga dinaktan ang mga pinakiti nga gituwang shabu nga dunay gibugaton nga 30.12 gramos nga dunay standard drug price nga kapin sa 200,000 ka pesos o usa ka kalibre 45 nga pistola. Kisumiti na kini sa Regional Crime Laboratory Office 7 alang sa eksaminasyon. Nasairan sumala kang Police Major Francis Renz Alusik nga si Onel gitudlo nga responsable sa pagpamusil sa ilang dapit niadtong Pebrero 1 tuig 2024 o gipasakaan daw kini og kasong frustrated homicide sa korte. Ang mga nasampit nga dinakpan temporaryong gitanggong karon sa Mount Custodial Facility samtang giandam ang mga dokumento alang sa pagpasakat sa tukmang kaso ngadto sa korte. In the hearts of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.